sa kamot niya, labing tamis nga siya himatan ko. Sa kabuntagon, sa akong pagkabanhaw, nga walay ngandong sa pagmata ko. Labing tahong pahunya kaysa adlaw, ang pagkilang nga siya ang kuyog ko. May buntag mga kaigsuunan. Aniya na usab kita karon sa tuang panimbahon sa Metro Davao. Ang tanan itimbaya diha sa atong pagduol sa Ginoo, diha sa atong pagsimba karon nini nga Domingo. Naot nga ang Ginoo magapadayon sa paglikod paguban kanato bisan pa niini atong panahon karon. Usa welcome kamong tanan sa atong panimbahon niini nga tagna. Daghang salamat ug welcome kamong tanan. Tawag sa pagsimba. 1 Chronicles 16 verses 10 to 13. Isangyaw ngadto sa tanang kanasuran. Hari ang Ginoo. Ang kalibutan gipahimutang niya ug dili gayud kini matarong. Pinasubay sa hustisya, hukman niya ang tanang katawhan. Paglipay kamo, langit ug yuta. Panaghugyaw kamo, dagat ug ang tanang binuhat nga anaa kanimo. Pagmaya kamo, mga kaumahan, ug tanan nga anaa kaninyo. Unya ang tanang kahoy sa kalasangan, mag-awit sa kalipay, sa tubangan sa Ginoo, kay muanhi siya sa paghukom sa kalibutan. Maghukom siya sa tanang katawhan ug sa tibuok kalibutan, subay sa hustisya ug kaamayan. God is good. All the All the time. time. All the time. God is good. Yes, amen. Let us celebrate God's faithfulness to our lives. For the Psalm 118 verse 24 says, "This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it." Yes,
maglipay ta og atong himayaon ang atong buhi nga Dios, awitan nato siya nga malipayon ug atong awiton ang for all you've done and all the heaven. Amen. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You live and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Hallelujah. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You live and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You live and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. From the everlasting to the world we live, in the Father's only Son. You came near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You lived, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You lived and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. Yes, Lord. Hallelujah for all you've done to our lives, Lord Jesus. Daghan kayong salamat Ginoo sa kanunay, sa imuhang paghatag namo og kusog kabaskog sa among panlawas. Taliwala Ginoo sa banta sa pandemya. But Lord, we believe in you, Lord Jesus.
Ikaw ang tag-iya sa amo ang kinabuhi. Ikaw ang nasayod sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Ani ang imuhang mga kaanakan o Dios, ni simba, ni dayig diha kanimo. Tungod kay Ginoo, kana ang imuhang, kani ang among mahimo, alang gayud Ginoo sa pag-express sa amo ang mainitong pagpasalamat ug sa among makanunayon nga pagpasalamat diha kanimo o Dios sa imuha usab nga makanunayong pag-provide sa amo ang gikinahanglan. Bisan pa man Ginoo sa makanunayon nimong paggiya kanamo sa matag karon ug unya sa amo ang kinabuhi. Lord Jesus, dasiga sa kanunay ang imuhang katawhan o Dios. Dasiga kami kanunay nga muhimo sa mga buluhaton nga imong gisangod kanamo. Ug daghan kayong salamat Ginoo sa mga pamaagi na imong gihatag ug gi-provide sa tagsa-tagsa kanamo Ginoo. Tungod kay kining tanan o Dios, amo lamang gayud kining ginahalad balik diha kanimo Amahan. Tungod kay wala kami gayon mahimo kung wala ka sa amo ang tagsa-tagsa ka kaugalingon. Busa o Dios ang tanan, ang dungog ug himaya among ginabalik diha kanimo uban sa dakong pagpasalamat. For in Jesus' name we pray. Amen. And now let us sing all the heavens. Yes, Lord. Hallelujah. Atong ipilang presensya sa Ginoo igsoon. Atong nego atong buhay nga Dios. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory. Let the nations rise together. Honor and praise to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. Sing holy. Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory. The nations. Let the nations rise together. Honor and praise to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. Oh, church, hallelujah. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King.
Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. And all the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. Hallelujah to you, our King. Hallelujah to you, our King. Yes, Jesus. Oh, we worship your name. Mag-ampo kita. Ginoong Dios makagagahom sa tanan, ania kami nagasampit sa imong ngalan. Nagapasalamat sa bagong adlaw, nagihatag nimo kanamo aron simbahon ug alagaran ka. Daghang salamat Ginoo sa paggabay kanamo sa matag adlaw. Sa grasya nga padayon nimong gibubo kanamo ug sa tanang kaayo na imong gipasinati sa matag usa kanamo. Daghang salamat kay ikaw ana apirmi sa among kiliran. Bisan unsang pagsulay ug kasakit ang naglabay sa among kinabuhi. Ug amahan, nagapangayo kami pasaylo sa tanang kalapasan nga among nabuhat sa imo ug sa among isig katawo. Gabayi kami kanunay ug ihalayo kami sa pagsulay. Padayon sa paglihok sa among kinabuhi Ginoo. Ug hatagi kami sa imong kusog, himaya ug kaano. Ug karon kami nagkatigo ug nagahangyo sa imong presensya pinaagi sa balaang espiritu. Giyahi ug lamdagi ang matag usa ka namo aron nga ang among tumo nga simbahon ka mamahimong malampuso. Kini ang among ginapasalamatan ug ginahangyo pinaagi sa imong bugtong anak na si Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Ang patukuranan sa atong pagpamalandong karon makita sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 nga nag-ingon, siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kanimo. Lord of
Mayong adlaw o kumusta? Hinaot nga anaa kamo kanunay sa maayong panlawas o luwas nga kahimtang sa kinabuhi. Nini nga kabuntagon, magapamalandong kita sa mensahe nga naguluhan ang Espiritu Santo sa panahon sa kalisdanan. Sukad sa pagsugod sa pandemya, grabing kalisdanan ang masinati bisan diin dapit. Mabati bisan unsa man ang status sa kinabuhi ug makita nato sa tanang pamantalaan sa tibuok kalibutan. Wala gayoy nakaikyas sa kalisdanan niining panahon. Kalisdanan sa pagpanginabuhi, kalisdanan sa pagpanarbaho, kalisdanan mo income, kalisdanan sa pagpaedukar sa mga kabataan, kalisdanan sa pag-adto sa dapit nga buot natong adtuan tungod sa mga border restriction, kalisdanan sa pagpa-ospital tungod kay puno-puno na sab ang hospital karon sama sa nahitabo sa Cagayan ug Cebu. Dinang ubang pasyente ana-ana lang sa sakyanan gapaabot kun anus ma-admit. Miski ang simbahan wala usab makaikyas sa mga kalisdanan sama sa atong kalisdanan sa panagtigom sa adlaw Domingo sa simbahan aron sa pagsimba nga sukad na sukad karon lang gyud nato kini nasinatian. Maayo na lang katong simbahan nga anaa sa lugar nga kusog ang akses sa internet kay makahimo man sa pagpasayon sa pagsimba pinaagi sa online. Apan katong anaa sa lugar nga wala gayoy access sa internet, magdoble paningkamot gayud ang mga pastor aron lamang mapaabot ang liturgy o wali sa panimalay sa mga membro aron sa gihapon magpadayon ang simba sa adlaw Domingo bisan anaa sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Mga igsuon daghan ug nagkalain-lain pang mga kalisdanan nga atong giatubang karong panahon na. Apan ang maayong balita kay taliwala niini nga mga kalisdanan mao ang kamatuoran nga ang Ginoo wala gayud magpasagad kanato. Anaa ug nakita niya ang atong kahimtang karon ug nang gilabot siya sa atong pag-atubang niini pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Kay sumala pa sa giingon ni Jesus sa Juan 14:16 hangtod sa 17. Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya.
Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Sama sa saad ni Jesus sa iyang mga sumusunod o tinun-an, kita usab nga nahigugma ug may pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, hatagan sa Dios og magtatabang nga mao ang Espiritu Santo. Magpuyo og makig-uban siya kanato aron una magpabilin kitang nahiusa kang Hesukristo taliwala sa mga kalisdanan. Sumala sa teksto nga atong patukuranan sa atong pagpamalandong karon nga makita sa Juan 14:26, ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa ngalan ni Jesus mao ang ilang ikauban. Sa English version, ang gigamit nga pulong kay advocate o manlalaban, comforter o tighupay, counselor o magtatambag. Gisulti kini nga saad ni Jesus sa iyang mga disipulo sa panahon nga hapit na siya mobiya. Og nahibalo ng daan si Jesus sa mga kalisdanan nga pag-aagian sa iyang mga tinun-an sa panahon nga dili na nila siya ikauban. Kay sumala pa niya sa Juan 16:33, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Busa sa wala pa ang adlaw sa iyang pagbiya, gihatagan na ni Jesus sa kasiguruhan sa Espiritu Santo ang iyang mga tinun-an. Ang Espiritu Santo nga ikauban, manlalaban, tighupay o tigtambag kanila, aron magpabilin sila sa ilang pagkahiusa kang Hesukristo, bisan unsa pa ang kalisdanan nga ilang atubangon, ingon nga sumusunod niya. Mga igsuon, nakita ni Jesus ug nasayod usab siya sa mga nagkalain-laing kalisdanan nga atong giatubang karon. Ug dili niya buot nga mabuntog kita niini nga mga kalisdanan sama sa iyang paggahom sa iyang mga tinun-an kaniadto, kita usab pagagaman sa Dios sa Espiritu Santo nga mao ang atong ikauban. Matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 16, sumala sa gisulti sa Dios, magpuyo ako o makig-uban sa akong katawhan. Mahimo ako nga ilang Dios o mahimo sila nga akong katawhan. Ang Espiritu Santo usab mahimo natong manlalaban, taliwa o tigpataliwala. Sumala sa Roma kapitulo 6:26, sa samang paagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu, kay dili kita may baluunsaon pag-ampo. Ang Espiritu mismo mao ang mga liyupo sa Dios, alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ug ang Espiritu usab mao'y atong tighupay o tigtambag, kay sumala sa Juan 16 bersikulo 13, apan inig-abot sa Espiritu Santo, Espiritu sa kamatuoran, tutulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Aron magmadaugon usab kita, dili lamang sa atong mga kalisdanan, kundili sa ato usab nga pagpabiling pagkahiusa sa Dios pinaagi kang Hesukristo, bisan unsa pang kalisdanan nga atong atubangon. Busa mga igsoon, pahariun ta ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi ug tugutan nato siya nga atong ikauban sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Ikaduha, ang Espiritu Santo nga mag-uban o magpuyo kanato aron makita o maila nato si Jesus taliwala sa mga kalisdanan. Sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26,
ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan, dili lamang mamahimong ikauban sa iyang mga tinun-an, kundili mamahimo usab kining magtutudlo kanila. Nagkalain-lain ang epekto sa kalisdanan sa atong kinabuhi. Sama sa kinabuhi sa mga disipulo ni Jesucristo kaniadto. Usahay, kung moabot kanila ang kalisdanan, dali lang sila makabsan sa pagtuo. Sama sa naitabo kanila sa Lucas, Kapitulo 9, versikulo 37 hangtod sa 41. Tinapakyas ang mga tinun-an ni Jesus, paghingilin sa daotang espiritu nga nagpaantos sa usa ka bata. Tungod sa ilang kawalay pagtuo, sumala ni Jesus sa iyang mga tinun-an, pagkawalay pagtuo o pagkahiwi sa inyong hunahuna, magsige na balang ako uban-uban kaninyo, magsige na lang ba ako pailob kaninyo? Unya, niingon siya sa tao, dan-a dinhi ang imong anak. Usahay tungod pud sa kalisdanan, makaabli usab kini sa ilang garbo. Sama ni atong naglali sila kung kinsa ang labing dako kanila nga mabasa nato sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 46 hangtod sa 48. Usahay usab ang kalisdanan, tungod sa kalisdanan, musangpot sila sa sayop nga desisyon. Sama ni atong wala dawata si Jesus sa Jerusalem nga mabasa nato sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 51 hangtod sa 56. Pagkasayod sa mga tinun-an ni Jesus nga wala siya dawata sa Jerusalem, si Santiago o Juan miingon dayon kang Jesus, Ginoo, buot ka ba nga magsugo kami nga mag-ulan o kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila? Apan gipadlong sila ni Jesus. Usahay makalimot usab sila sa ilang commitment. Sama sa nahitabo kang Pedro sa dihang gidakop na si Jesus nga mabasa nato diya sa Lucas Kapitulo 22, versikulo 54 hangtod sa 62, diin iyang gilimot si Jesus sa ikatulong higayon. Apan sa dihang nadawat na nila ang gasa sa Espiritu Santo, ang kalisdanan nahimo kanilang kalig-on. Kay ang Espiritu Santo padayon nga nagministeryo kanila pinaagi sa pagpalig-on kanila sa mga kamatuoran nga nadawat nila kang Jesus ni adtong gikauban pa nila siya. Sumala pa sa giingon ni Jesus sa Juan Kapitulo 15, versikulo 26 hangtod sa 27, muanhi ang magtataba nga mao ang Espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya may tungod kanako ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdanan. Mga igsuon, unsa may dala kanato sa mga kalisdanan nga atong giatubang karon, atong hinumduman nga wala kita gitugutan nga mag-inusara sa pag-atubang niini. Gigasahan kita sa Dios sa iyang Espiritu Santo aron mao'y magministeryo kanato sa mga pagtulun-an ni Jesus aron sa tanang panahon maila ug makita nato siya sa atong kinabuhi bisan pa kung anaa kita sa panahon sa kalisdanan. Sa katapusan, ang Espiritu Santo nga nagpuyo ug nag-uban kanato dili lang ikauban ug nagministeryo pinaagi sa iyang pagtudlo sa kamatuoran kabahin kang Ginoong Jesucristo, kundili magpahinumdom usab kanato sa tanan nga gisulti ug mga pagtulunan ni Jesus aron masinati nato ang iyang kadagaya. Sumala sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, apan ang kawatan mo anhi aron lamang sa pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Usahay ang kalisdanan,
mao ang gamiton sa yawa aron sakmiton kanato ang kamatuoran nga nakaplagan na nato diha kang Ginoong Hesukristo. Apan dili kini tugutan sa Dios, kay buot niya nga makabaton kita o kinabuhing madagayahon. Hinungdan nga gigasa niya kanato ang Espiritu Santo aron maoy magpahinumdom o magtistigo sa tanang panudluan o kamatuoran kabahin kang Ginoong Hesukristo. Mahimo kini natong lig-on nga pundasyon sa paglahutay sa atong pag-alagad kaniya o pagsinati sa kadagaya sa kinabuhi, taliwala sa mga kalisdanan. Mga igsuon, unsa ba ang kalisdanan nga atong giatubang karon? Inumdumi ang giingon ni Jesus sa Juan 14:1, ayaw kamo kahadlok, salig kamo sa Dios o salig kamo kanako. Busa, ihatag nato ang tibuok nga pagsalig sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Kay kadto lamang may pagsalig kaniya, ang hatagan niya sa gasa sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga mag-uban o magpuyo ngari kanato aron magpabilin kitang nahiusa diha kang Ginoong Hesukristo, makita og maila nato siya og masinati nato ang iyang kadagaya taliwala sa mga kalisdanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Magampo ta. O Dios nga labing balaan sa ngatanan, mahigugmaon ug maluluyon, niningatak na niya kami nagaduol sa trono sa imong grasya. Mapuksanon sa mga kaugalingon sa pag-ila. Ikaw, O Dios, mao'y tuburan sa tanang panalangin, tuburan sa kinabuhi, tuburan sa tanang maayong gasa, mga panalangin sa kinabuhi nga imong ipadangat ug ipasinati kanamo. Salamat, O Dios, nga ninintak na imo kami hatagan ug higayon aron kami makasimba kanimo, makaduol kanimo aron, O Dios, among makinabuhi, magmalig-on, labi na sa panahon nga sama niini. Diin ang among pagtuo, anaa sa pagsulay, ug diin usab ang among mga kusog, adunay kaluya, usa nagaduol kami kanimo karon uban ang pagtuo, nga ikaw, O Dios, nga tuburan sa tanang kalig-on, kadasig, mao'y among magsasangkap. Busa, O Dios, aniya kami karon. Tungod kay nanginahanglan kami kanimo, Ginoo, sa imong panabang, sa imong pag-uban, sa imong pagbantay, sa imong proteksyon, sa imong pag-amping sa among mga kinabuhi. Busa, Ginoo, palipayon kami nga magpasalamat kanimo nga hangtod nini mga panahona. Ikaw gayud wala magkulang kanamo. Bisan pa, O Dios, sa nagkalain-lain nga tabo nga among natagbuan na sinati sa among mga kinabuhi nini panahona karon. Ikaw, O Dios, nagauna kanunay kanamo, nagasangkap kanamo, nagagakos kanamo, pinaagi sa imong gugma o grasya o kaluoy. Ug imo kami nga gihatod nining takna aron kami, O Dios, makabalik diha sa amo ang mga pagpasalamat kanimo. Pinaagi sa pag-ila nga ikaw, O Dios, na labing balaan sa nga tanan, makaduol kami kanimo bisan unsa nga panahon. Busa, O Dios, niingatak na. Ania kami nagaduol kanimo, dala ang among mga pagtagad, among mga kaugalingon, among pamilya, among katilingban, among nasod o tibuok kalibutan. Nasayod ikaw, O Dios, sa kahimtang, ikaw gayud ang labing nasayod ning tanan, Ginoo. Ug hinaot, Ginoo, nga bisan pa niining tanan, upadayon gayud kami na adunay pagsalig o pagtuo nga nasa imong gahom ug grasya. Ginoo, ang imong mga katawhan, hinaot nga imo silang tabangan sa nagkalain-lain nga kahimtang ilang nasinati.
Ang uban o Diyos, nawalan sa trabaho. Ang uban nawalan sa mga hinigugmas kinabuhi. Ang uban adunay mga sakit. Ang uban o Diyos, nawalan sa paglaom o pagtuo. Apan, nagatuo gayon kami Ginoo. Na pinaagi sa imuhang pag-uban o paglingon ka namo. Makabalik kami Ginoo diya sa normal nga kahimtang nga among masinati tungod kay ikaw o Diyos among kauban ug higala. O Diyos nga labing nasayod sa among mga una-una, sa among kasing-kasing, sa among kinabuhi. Ikaw gayud Ginoo, magtabang ka namo sa pagsusi sa among mga kaugalingon aron kami mahimong takos anak kanimo. Mahimong takos sa pagdawat sa imong gugma, grasya o pasaylo. Kung ining atak na o Diyos, among ginumduman among mga kaigsuunan, adunay mga balatian, tungod ni ining among kahimtang karon. Ginoo dili sayon kini nakahimtang among giatubang. Apan tungod kay ikaw nagapasalig ka namo nga dili gyud ka mobiya ka namo. Usa makapadayon kami Ginoo sa pagkatubang nining tanan. Salamat po Diyos mga kinabuhi na nagatiman ni ining mao nga panimbangon aron makapadayon Ginoo sa paglapnag sa imuhang mga pulong o sa among pag celebrar usab sa iglesia, sa mission month, na Ginoo nga mahinumdog gayud kami sa dako namong mga kaakuhan ng responsibilidad. Ingon nga ang misyon nga gibili nimo pinaagi sa iglesia makapadayon. Busa gamita kami og Dios nga instrumento sa padayon na paglapnag sa imong gugma, sa imong grasya, sa imong kaluoy. Ug ilibin na o Dios sa mensahe mahitungod sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa imong mga katawhan. Ginoo, nining atak na inumdumsog kami sa mga kaubanan sa iglesia, ang miyembro sa tanan ng mga local churches, sa UCCP, ang mga leaders, mga pastors, naot ikaw magpanalangin kanilang tanan. Ang amuaw sa mga leaders sa nason, isang pa diri sa lungsod sa Davao, ikaw Ginoo mag-uban, katag kanila sa kaalam. Noon diha Ginoo sa ilahang pangulo, naagayod ikaw, ilahang masinati, ug hinaot nga imo silang giyahan sa tanang panahon. Itugyan na mo Ginoo ang among mga kinabuhi diya kanimo. Ug hinaot nga ikaw magapadayon sa pagkiguman ka na mo Ginoo. Diha sa among ang padayon, ipagatubang sa tanang hagit sa among kinabuhi. Itugyan na mo kayong tanan o ba ng pagtuo nga diha kanimo na naa kami kasiguluhan o kaluwasan. Yung tanan among giampo sa ngalan ni Kristo among Ginoo maluluwas. Amen. Tawag sa paghalad. Deuteronomy 15, verse 10. Sa walay duha-duha, maghahatag ikaw kaniya, ug ang imong kasing-kasing, dili magasubok sa diha nga maghatag kaniya. Tungod kay mahitungod ni ining buhata, magapanalangin kanimo si Jehova nga imong Dios sa tanan mong buhat, ug sa tanan nga pagabutangan sa imong kamot.
Magampo kita. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Ikaw nagahatag sa tanan kaayuhan ug grasya sa among kinabuhi. Ibalik namo kanimo ang tanan, pinaagi sa paghalad sa among ikapulo, talento, abilidad ug kinabuhi. Gamita kini alang sa imong gingharian sa ngalan ni Jesus. Amen. At tuta karon sa ato ang mga pagtagad sa ato ang iglesia, ang mga pagpasalamat atong ipaabot sa atong mga kaigsuonan. Una sa ato ang speaker karon si Pastor Gina Enot nga ato ang pastor sa CRC. Ug ato pud silang i-congratulate tungod kay niini nga panahon ilahang gisaulog ang ilahang church anniversary. Congratulations sa mga taga CRC nga mga miyembro. Uban usab sa ato ang liturgist si Almejin Hogan. Gikan usab kini siya sa CRC. Ato usab pasalamatan na ato ang makanunayon supportive nga pianist si Miss Erica Panotes. Ang atong multimedia director si Pastor Wenzel Niholde bisan sa kalisod sa panahon nagapadayon sa iyang paghatag sa iyang panahon aron makapadayon usab kining atuang panimbahon. Uban usab sa panabang sa atuang multimedia team sa UCC Pituril, si Brando o si Stephen. Daghang salamat sa inyong mga panahon nga inyong gihatag aron makapadayon kita sa atuang pagsimba sa Ginoo. Ang atuang worship facilitator si Pastor Melvin Ramoso. Ug of course, ang atuang mga donors, cash or in kind. Salamat sa padayon nga suporta ninyo nining atua karon nga mga buluhaton sa iglesia. Sa tanan nga nagsuporta, mga pastor sa Central District, mga lay nga supportive kaayo niining mga programa. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pag atiman niining ato ang programa nga makapadayon siya hangtod niining mga panahonan. Ug katong tanan nga nagasunod niining ato ang panimbahon tuaman sa gawas sa nasod ug dinhi sa Pilipinas, daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pag sunod niining ato ang panimbahon sa Metro Davao. Salamat kayo sa tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang buluhaton sa imong gingharian magapadayon bisan sa kalisdanan sa taliwala sa among kaluyahon gamit o Diyos imong ulipon. Way buluhaton dili na mo mahimo kun igasalig tanan diha kanimo. Himo o Diyos kaming magmapugihon, magmalampo
among matngunan kung unsaon paggamit alang sa imo bayud nga gingharian. Mahigugmaong Dios nga Amahan. Pag-ampot ta. Ginoo, nagapasalamat kami niini nga adlawng Domingo nga imong gitugot sa among kinabuhi nga kami makapadayon sa among pag-alagad o pagsimba kanimo. Bisan tuod o Dios nga na kami sa nagkalain-laing dapit mga miyembro ana adya sa ilang panimalay. Apan salamat Lord kay imo kami gihiusa sa imong Espiritu Santo aron nga padayon kami nga magahimaya sa imong ngalan. Tungod kay mao man gyud kini ang imong kabubuton sa among kinabuhi. Salamat Lord sa mga kamatuoran o sa maayong balita nga among nadawat niining adlaw niining tumura. Panalangini kato nga mga pulong Lord nga imong gitisok sa among kasing-kasing aron nga mahimo katong lig-on nga pundasyon sa among padayon nga pagpangalagad kanimo. Harii kanunay ang among hunahuna, ang among kasing-kasing Lord, pinaagi sa imong Espiritu Santo. Gamhi kami sa among padayon nga pagpangalagad kanimo. O karon ang kalinaw, ugma o kalig-on sa Dios nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo, manag magapabilin kaninyo gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and give you peace, and give you peace, and give you peace forever. The Lord be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace, and give you peace, and give you peace forever. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and give you peace, and give you peace, and give you peace forever, and give you peace.